ato na ni guys sa kuan Cacao Adventure, diba? Muna ni guys, tiwasan ninyo. Ug muna yung umisure niyang kan. Tiwasan ninyo guys. Kape. Nahimo mo na nag-coffee kape. Nice kape. Ito na. Creamy white. Nescafe ikaw. Nescafe ikaw. Nescafe ikaw. Nescafe. Haman. I said this. Oo, mo man yung nakita pa ano. Kuha pa ka. Okay. Ayo sige tag na Nescafe kay para magkuha kumi. Wah. Hoy! Hoy! Bad ka ba na? Kailangan tayo magbuutan. By tikapin. Subscribe guys, please. Na-subscribe na guys. Thank you very much. Thank you very much. And comment guys, asa dapit mo ba like? Dalo mo buha ang kakang. Oh. Joke na guys. Ya ko yan na day mananaw na to. Wow, wala pa. Subscribe na guys. Subscribe, katanaw mo. Boom, part 3 na po guys. Tanawan ninyo kanang di jud siya ma-post sa kuan gamay na lang part 3 part 3. Part 1 tanawan ninyo, 2 part 2 ni, part 3 tanawan ninyo paraan. Mura ni guys. Bye guys. Like, subscribe and share. Tanawan niyo ang 3. Bye.